Okay, balik ta mga higala, no? Nakaroon si Tadod at makuyog si Sir Milian, no? Ang kasamtangang member, no? Usa siya sa mga membro sa RAFI Relief Operations Resource Mobilization Team nga kuyog pud nato diha sa pahigayon, no, sa ato ang mga gimbuhaton. Okay, nana sa linya si Sir Milian. Okay, Sir Milian, maayong buntag. Okay. Di ba? So, nakuha si Star. Okay. What's the response, the immediate response that I want her to do? Yes. Yes, sir. What's the immediate response? Okay, Sir Mel. Musulob ato kay nagbuhat mo kong kwintas. Hello, Sir Mel. Sir Milian. Okay, mga higalata, karon taud-taud, no, makuyog na tog balik si Sir Mel. Siya ang in charge, no, sa ato ang pag-mobilize, no, sa ato ang mga resources. Kuyog sa ato ang mga partners pod mga higala. So mao na Sir, yes. Ha? Hello, Sir Mel. Hello, Sir Tats. Maayong buntag. Ug may Yes, buntag sir, sa maayong atong mga buntag. suking tignaw sa pagsuki. Yes, sir. Yes, sir. Sir, usa ka tuig human ang bagyo. Sir, kumusta? Unsa may mga labi na gid kita sa RAFI? Unsa may mga interventions karon nga nahimo aron matabangan nato ang ato ang mga kaigsuonan nga nabiktima in town sa kalamidad, sir? Of course, sir, bago lang ta nag-turn over, Sir Tats, no, sa atong mga rehabilitation initiative, kato atong mga reconstruction o repair sa atong mga classrooms ug sa atong mga daycare centers nga naman sa ta initiative in terms sa katong housing in partnership with katong in partnership with our Austrian partner, and in partnership also with kanang SM Foundation, where ang RAFI ang in charge sa resource sa kanang social preparation component. So kana siya, sir, atong mga initiative in terms of rehabilitation. But kita sa RAFI, apart from that, ang atong major initiative jud karon also is really increasing awareness, sir. Atong gi-ensure nga mas makahibalo ang mga tawo ani ato ang sitwasyon karon sa atong panahon, sir. O hopefully nga mas ma-prepare sila in terms of disaster. So ato din ginatawag nga disaster risk reduction and management. So, Sir Tats, nagbuhat na rin og daghang mga training programs o mga forums and lectures para pagpaambit dito sa mga tao sa knowledge or information about disaster preparedness. So, I think this is something that we will continually do, Sir Tats, kay nagplano magunta nga, since dili naman dyan din nato malikayan nga daghan kayong mga possible disasters, hopefully wala na in the future, pero murag naapaman dyan na, sir. So, ganahan ta nga mas andam ang atong community in terms of disaster. So, muna, sir, nga nagbuhat og mga forums and training sa atong mga various stakeholders. So, at least sa atong mga abag, Sir Mel, atong imong gipasabot nga naatay hard and soft intervention for the yes, correct kayo, sir. So kanang ang amuang team, sir, sa Eduardo Aboitiz Development Study Center o sa partnership development team nato sa atong Yolanda Response, naningkamot jud, Sir Tats, nga ma-focus ni ato ang soft component, especially on kanang information dissemination o awareness campaign on disaster preparedness. So, in fact, Sir Tats, kanang karong Tuesday, sir, October 28 at 2 p.m. alas 2 diri sa atong office diri sa Eduardo Aboitiz Development Study Center sa Dalan Lopez Haina Street sa Parian, natay pagabuhaton nga forum on climate change risk bali, sir, particularly for Cebu City. So, nakippartner ta, sir, sa World Wildlife Fund Philippines. Okay. Ug ang ilang presidente nga si Lori Tan, sir, moari diri sa Cebu para iyahang i-present ang ilahang study nga gibuhat on unsay mga risks sa Cebu nga mogawas tungod sa climate change. So, particularly directed especially sa atong mga business people. So, kani siya nga forum, sir, at 2 p.m. on October 28, Tuesday. Libre ni siya. So, atong giawhag atong mga tigpaminaw nga kung gusto mo makahibalo, ani nga mga butang, kay para mas maandam ta tungod aning climate change, especially diri sa Cebu, nga ato silang giawhag, sir, nga mo attend diri sa forum
sa ato ang opisina sa Lopez Haina Street. Yeah. Kani siya, Sir Tats, ikalima na ni siya nga forum nga atong gi-conduct last year kay mula since January, sir, nagbuhat siya ta og mga awareness campaign for the general public about disaster preparedness. So this is the last and the fifth forum that we are organizing this year on disaster risk reduction and management. Mhm. Sir Mel, kining atong mga interventions nga gipanguluhan uban sa atong mga partners, sir, unsa may mga impact niini ngadto sa ato ang labi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga napiktahan? Yes, in terms siguro, sir, sa katong rehabilitation initiative nato, sir, of course, very direct ito ang impact, sir, that's no, kay rehabilitation man to of classrooms and daycare centers. So, kani siya nga, ang atong mga estudyante dito, nanay tarong classroom nga magamit sa ilahang pagtuon. O hopefully tungod kay tarong atong classroom nanginaot nga kani mas maka-facilitate og maayo nga learning sa atong mga estudyante. In terms of sa katong housing, I think ang atong mga initiative, and I think you could also share more about this, Sir Tats, kay I know directly man sa jud ka nga nag-work dito sa community, kani siyang atong initiative sa social preparation dito sa mga communities, mga nag-take care sa siya sa soft component of development. So, atong nakitaan nga, ang atong community dito, mas andam sila nga mubangog sa ilang kaugalingon. Kaya pwede nga ba yung kamuhatag og balay, Sir Tats, Yes. diba? Pero, nalagi kay balay, pero dili sad ready ang mga tao nga, okay, kay balay, pero kinahanglan ko maming kamot, nga para mas mulamo pa akong kinabuhi. So, I think this is the impact that we want to see sa mga communities nga atong natabangan. Pinas katong sa housing project, sir, where Rafi was in charge of the social preparation component. Kanisan sa atong awareness campaign, sir, nakita nato, sir, nga daghan kaayo jud ang mo participate ani atong mga forum ug initiative niya. In terms of sa atong training, sir, labi na dire sa ato sa Rafi, sa atong mga staff ug kani atong partners sad ang Philippine Business for Social Progress, sa mga trainings na gibuhat sa ato in partnership with the International Rescue Committee or IRC, nakita nato, sir, nga mas andam sa ni ang mga staff aning duha ka organisasyon nga hopefully maka-respond sunod kung naay disasters nga mahitabo. So, makita nato, sir, nga mas ni-increase ang preparedness sa ato ang staff and at the same time, ni-increase ang awareness sa atong greater public on disasters. So, nindot na, Sir Mel, no? Kay at least, murag opportunity po nila to, Sir Mel, nga makapangandam ta, no? Sa tingali, wa matamag po apan at least andam ta sa mga umabot pang mga kalamidad. Sir Mel, unsa may mga matabang ka sa mga tao o mga grupo nga naminaw na to karon diha, no, sa pagtabang nila sa atong mga kaigsuonan sa Yes, of course, sir, kanang ongoing man jud, open pa man jud ang Rafi, sir, no, if naay mo hatag sa ilahang mga donations, especially sa mga different organizations, sir, kay padayon pa man ni ang atong reconstruction and rehabilitation projects. Of course, ang Rafi na atay mga target nga gi-rehabilitate, pero kay bawta, sir, nga daghan pa, mas daghan pa nga mga communities, sir, ang nanginhanglag tabang, especially kaning sa atong classrooms o daycare center nga construction and rehabilitation. Kani di nga programa, Sir Tats, mga regular ni nga gihatag sa Rafi even before pa tong Yolanda. Nagatabang na jud ta sa pag repair aning mga classroom o pag-construct og mga daycare centers. Pero of course, pag abot sa Yolanda, mas daghan ang nadami, so mas gi-double or gi-triple pa gani nato ang atong initiative. So kani siya, sir, mo padayon pa ni siya. So katong mga groups nga ganahan nga mo help o muhatag og donation ani, giawhag jud namo mo nga suportahan ninyo ang Rafi ani nga cause. Ikaduha siguro, sir, probably on the awareness component, nang hinaota nga ang mga tao muban sa Rafi sa pagpahibalo sa atong community regarding sa disaster risk reduction and management. Kani nga mga information nga gihatag, Sir Tats, sa Rafi, sa atong mga forums o mga training, kani siya mga available ra kaayo ni online, sir, no? Among giawhag ang mga tao nga, you know, we always go to the internet, kay mag-Facebook ba ta dito, nga hinawag mo hatag tagamayng time nga tan-awon sad, how do I, for example, prepare for a typhoon, or unsaon man ako pagpangandam kung naihinog, or unsaon man ako pagpangandam aron makalikay ko sa sunog, for example. Kani siya pwede ni natong mapaambit sa atong mga kasilinganan, sa atong mga kabanay, sa atong mga kapamilya,
aron mas mahibalusan sila. So again, ang aim nato, sir, is to have a community in Cebu and hopefully in the Philippines that is more prepared for disasters. Sir Mel, daghan kayong salamat sir sa imuhang pakiguban namo karong buntaga ug ang imuhang mga inputs dako kay matabang no labi na gid sa atong mga suking tigpaminaw. Thank you kayo, Sir Tat. Ug salamat sad sa opportunity again, sir, nga makashare sa ato ang insights dira sa imong programa. Salamat Sir Mel. Thank you. Bye-bye. Okay, so mga higala, mao kadto si Sir Mel yan, no, ang member sa Rapid Relief Operations Resource Mobilization Team. By the way, mga higala, nasa linya ang atong usa sa atong mga gidapit, si Sir Victor. Sir Victor, mayong buntag. Karon taon mga higala, atong balikan, no? Si Sir Victor Intig, no, ang focal person sa DRRM sa DepEd Region 7. So, mga higala, inyong nabati, gikan nila ni Sir Balts, ni Sir Mel, no, ang mga gipangbuhat na nato na ay mga infrastructure, na sa mga training nga gipanghimo. Haron lang, no, sa pagpanganda mga higala ug pagtubag, no, sa mga panginahanglan sa ato mga kaigsunan inahan kaigtabang. Unya importante sad kayo, no, karon nakita nato nga aduna tay kakuwangan in terms of preparations. So daghang mga ahensya, ang RAFI, ang Province of Cebu, ang atong mga partners nagkumbuya mga higala haron matagaan ta o kahigayunan nga makat-on ta, makapangandam ta mo taas ang ato ang kahibalo sa pagpangandam. Nindot kayo ni siya mga higala nga mga efforts gikan sa atong mga partners. Okay, nasa linya karon si Sir Victor Intig, no, ang kasamtangang focal person sa DRRM sa DepEd 7. Sir Victor, mayong buntag. Mayong buntag, Tatas. Yes, sir. Tanan kami na sa atong programa sa Pagbuki. Sir, usa na katuig. Hapit, pila na lang kaadlaw ang pagkahitabo nato, no, sa atong kalamidad. Sir, akong pangutana, pila man ka eskwelahan ang na-damage tungod sa bagyong Yolanda, sir, sa inyong datos? So, at sa ato ang data na itong original datong assessment niya mo ito ang partially damaged o mga 2,133, no, sa Northern Cebu. Partially damaged to siya nga na-assess nato niya, including manggod sa local division manggod nga involved sa to ang affected areas, ang division of Cebu Province o ang City of Bungo Division. Ang katong totally damaged nato na-assess na sa unang assessment is 488, no, nga maunay nanginahanglan reconstruction or new construction nga efforts. So mao na siya ang nakuha nato sa unang ato ang mga data. So kini siya gani tas literal partially damaged kay right after manggod sa katong incident sa Typhoon Yolanda. Ang ato agod nga mga school heads, mga LGU ug ang ato pang-uban nga mga helping hands gikan sa ato ang private sector ni mangyudayon sila o niatagan sila sa mga tubag-tubag mo na nga ni-reduce na ito ang mga number na karon. So pero ang ato agyon nga murag nagpabilin kadtong tatong totally damage kay mao man toy dili dayon madali-dali. Pero mao na siya nga ni-reduce na sa karon sa mga intervention nga nahitbo na o nahimo na, like for example sa naisgutan kaganiha sa ato ang mga guest pod nila ni Sir Bat sa provincial disaster o ni Sir Mel sa Rapid Relief, no, nga doon na yung mga interventions like for example yun sa Ramon Butis Foundation. So at least katong 209 classrooms nga gi-turn over yan is sa October 21 dito sa Bantayan. Usa ko to dako kayong pagtabang o kayong habang sa solusyon sa ato ang panginahanglan sa classrooms
tungod na itong Typhoon Yolanda. Mhm. Sir, kasukad sa pag-identify na to sa unang bahin sa pagkahuman sa Baguio, sir, mga pila na taka porsyento karon Kung nga na address na nato ang panginhanglan. nato ba tax kay ato pa mananggi actually manggod kato akong giingon nimo kaniya nga daghan pa kay mga other interventions kauban sa ato ang partner nga Rafi ato yung dahin nga mga kuan like AFI no British Foundation of Supported ang Caritas Swiss o ang uban pag yun ng mga NGOs nga nitabang ato pa nang account mga more or less wala siguro ang ato ang na-repair mga tagtag nakakuha na tag mga 50% siguro. Then Wow. ongoing pa man gud ang ato ang kining efforts sa side sa atong gobyerno sa government kay mag-ngets sa i-kuhan magyod and more na hope na to public knowledge nga ang ato ang pundo sa gobyerno will take time to implement because of some required processes. So, muna nga, pagkataon na kahit ongoing po nga mga interventions gikan sa ato ang gobyerno sa government side, like for example, TAGCOR, no? Doon naman good ay annual allocation ng itong TAGCOR na mahatag sila o mga classrooms to ang nagkalain-lain na lupa din sa ito ang mga eskwelahan o niya pero nilan sa ito ang iyon sa Central Visayas yung mga mundo gikan sa pag-or nga to sa itong rehabilitation like for example natay to be started hopefully no? Na naman kumpleto naman nagklaro naman na-release ng pondo katong i-execute karon nga proyekto mga proyekto sa tuang classroom construction nga funded sa sabi na 120 and napot kay ongoing nagkakaroon 28 classrooms po nga pagko-funded to sa August 60. So, usasad na sa makaabag sa ito ang pag-rehabilitate, no? Napagyod short tax ng sa itong Basic Educational Facilities Fund. Kung na siya, regular na siya na pundo para sa pagtukod of rooms. Gikan na sa ito ang pinaglanan sa gobyerno gapon, pero sa DepEd, na siya ang regular school building fund. Itawag na nila ng BATS 2 and 3 for implementation na po. Hopefully nga maka-implementar sana and before the opening of the next school year, umarasan na siya nga na katong ang mga MOA maintenance and operational expenses nga i-download na sa ito ang mga kada eskwelahan pagbuwan ila pod nga i-utilize ang ubanan paghimo sa mga minor repairs. So na sa ang po natong initiatives gikan pod sa ato ang departamento sa edukasyon. Sir Victor, mangayo ko sa imuhang mensahe alang sa atong mga teachers o sa atong mga students, no? Labi na gyud nga naminaw na to karon at least matagaan sila og update pod sa atong bahin. Yes sir, go ahead. Salamat po Sir Tatno. Ang ato lang update para sa ato ang mga magtutudlo kang ato ang mga school administrators at mga estudyante lakip na ato manikanan ang ato ang Departamento sa Edukasyon ang ato nagyong giplano karon is una sa hard component is ang atong i-implement nga construct o mga bagong classrooms aduna nagtay bagong design, new designs of specifications nga gi-design ani nga mo-withstand sa kalamidad nga atong nagian sama pananglit nga atong 7.2 magnitude earthquake nga nagagikan sa Bohol o katong Typhoon Yolanda no nga kakusgo niya. So mao na ato karong tano or mao yun na karon ang gihimo palisiya sa atong Departamento sa Edukasyon o sa
DPWH nga mao na ato ang tukuron kay mo follow kita sa palisiya nga giadapt sa atong gobyerno nga Build Back Better, no? Unya nasa tayo karon sa tats ibaw nato sa ato nga kaigsunan po na currently nag-conduct sa ta og disaster risk reduction and management orientation and planning workshop nga nagagikan kini sa national karon gikascade nato sa regional karong ikaduhang semana sa Nobyembre ato na pong i-conduct ang trainers training para sa ato ang mga division trainers nga mo conduct na sila po og planning workshop ngadto sa atong mga eskwelahan para ang atong mga eskwelahan mamahimong resilient o meaning to say medyo maligton siya o preparado sa dunya siya sa pagtubang kung sa mangganing nga mga natural hazards nga moabot sa atong kalikupan unya tungod niini nga gitawag nato climate change, no? Unya ang atod nga gihimo karon is continue gid nato nga establish ang atong close coordination sa atong mga private sector, sa atong mga partners in sa mga NGOs, INGOs, kay po kay sila natabang ka nato tungod nining ilang mga efforts sa pagtabang nato kay makita magud nato nga sa response, no? Mas dali kay silang makakuha og sa rehabilitation, mas dali kay sila maka-deliver sa ilang mga services because of akong gimension ganiha nga mas dali ang proseso sa private sector compared to the government side of implementation. Sir Victor, salamat kay sir sa imuhang pakiguban namo karong buntaga. Thank you kayo tanan sa imong mga information. No, daghang salamat Sir Tats sa kayunan. Ato akong mapasalamaton sa si Director Dr. Carmelita Dulangon sa nga gihatagan na sa pagtaas sa kausapa sa pagkayunan nining inyong manindot kayo nga programa pagtuki aron usab makapaambita sa unsay mga programa karon nga atong gihimo sa atong departamento. Daghang salamat Sir Tats. Okay. So mga higala, mao kadto si Sir Victor, ang kasamtang focal person sa DRRM sa DepEd 7. Mo-break ko na ta mga higala. Kahibaw ba mo pila ka panimalay ang nagusbat ni Super Typhoon Yolanda? Base sa usa ka artikulo sa usa ka lokal nga mantalaan, sa probinsya sa Subo lang, adunay 14,161 ka mga pamilya ang completely damaged ang panimalay. Samtang 2,990 ka mga pamilya ang adunay partially damaged. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ning mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Mapud-apud ang kagamahanan sa Dakbayan sa Subo sa 103 ka mga titulo sa yuta ngadto sa mga residente sa Dakbayan nga nagpuyo sa naasoyng luna sud sa dugay nga katuigan. Panguluhan ni Mayor Mike Rama, Vice Mayor Eduardo Labella nga mga department head ug mga konsehal ang pagpanghatag sa mga certificate of land title ngadto sa mga benepisyaryo gikan sa unom ka mga barangay sa Dakbayan. Base sa taho gikan sa Public Information Office, moabot ngadto sa 32 ka mga original certificate of titles gikan sa Residential Free Patent ilawom sa Republic Act 10023 ang ipanghatag sa mga mulupyo sa Barangay Tinago ug Dulho Fatima. Magsilbi kini ikaduhang hugna sa RFO human madawat sa benepisyaryo ang 32 ka mga titulo niadtong buwan sa Pebrero niining tuiga sa samang barangay. Garbo karon sa mga Sumbuanon ang matatak sa Guinness Book World of Record isip usa sa labing dako nga Zumba class nga nahimo sa tibuok kalibutan. Kini gianunsyo mismo sa adjudicator nga gikan sa Guinness nga si Proven Patel. Mukabat sa 8,323 ka mga partisipante ang nitambong sa Zumba class, hinungdan nga nalabuan niini ang record sa nasod sa India nga naalang sa 6,671 ka mga partisipante. Kahinumduman nga gipahigayon sa nasod sa India ang dakong Zumba class niadtong Setyembre 15, 2012 dito sa People's Plaza Necklace Road, Hyderabad. Sa ilang bahin, wa na nakuha sa Subo ang labing dako nga Human Pink Formation World Title nga gipahigayon usab sa parking lot sa SM City Cebu, human nagkuwang kini og 237 ka mga partisipante.
Tinguha sa Integrated Provincial Health Office kon IPHO nga musaka nga to sa pagka level 2 hospital ang tulo ka mga provincial hospitals nga naglakip sa mga dakbayan sa Bugo, Danao ug Karkar sa sunod tuig. Subay niini dugang plantilla positions alang sa medical personnel ang ablihan. Kumpleto sa mga ekipo aron makapahigayon og surgical procedures ang mga provincial hospital sa Bugo, Danao ug Karkar apan nagpabilin na kini isip level 1 hospital. Tungod niini tinguha sa IPHO nga mamahimo kini mga level 2 hospitals nga makahimo og mga specialized surgical operations. Dugang pa ni Provincial Health Officer Dr. Cynthia Ginosolango nga ang mga level 2 hospital kinahanglang adunay upat ka mga major specialty fields sama sa general surgery, OB-GYN, pediatrics ug medicine. Ug maungkad to ang mga balita sa kalambuan karong simanaha. Kini si Pagtuki Chrisley, maayong buntag. Ang Eduardo J. Boitis Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Boitis Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, balik ta mga higala, no? Nasa linya karon si Sir Anton Dingdagdisi, ang kasamtang Executive Director sa Rafi Education Development Unit. Sir Anton, maayong buntag. Maayong buntag, Tats. Maayong buntag po sa imuhang mga suking tigpaminaw. Yes, sir. Natakaroon, sir, ang atong topic is about sa ato ang kabahin sa usa na kalahapit na mahitabo ang usa ka tuig nato sa kalamidad, yes, no, nato sa Yolanda. Sir, kita sa Rafi unsa may mga interventions labi na gyud sa imuhang departamento, unsa naman ang mga interventions nga gihimo karon sa pagtabang sa atong mga estudyante labi na kitong napiktahan sa Baguio, sir? Yes, by that, no. So ang atuag yung pinakadako nga intervention, no, kay ubay-ubay man sadtang mga ihatag ng mga hinabang, no, dito sa affected area sa Super Typhoon Yolanda. Pero ang atuag yung pinakadako nga intervention nga atong gi-focus sukad pa katong pagsukod karong tuiga, no, is ang pag-rehabilitate, no, sa ato ang mga eskwelahan sa katong mga classrooms nga o school buildings nga totally damaged during the typhoon. Ug murag nakakita kita ata ana sa una dito by tax, no, nagkuyog kita ato sa una, mag-distribute pa ta og mga relief goods nga grabe ang pagkaguba, no, sa mga ato ang mga edipisyo sa mga eskwelahan. Ang ubang mga munisipyo mga 80 to 90% sa ila mga schools na apektaran gyud. So mauna ang ato ang gibuhat naatay i-identify na areas which is ang Daan Bantayan, ug ang Bantayan Island, no, ang isla sa Bantayan nga naglangkob og tulo ka munisipyo, ang Bantayan, ang Madridejos ug ang Santa Fe. Now ato nang ipili kay ang Yolanda digto man gid naglandfall, no, naglandfall sa Daan Bantayan, naglandfall po digto sa Bantayan Island. So maunang grabe, severe gyud kayo ang damage sa atong isla. So we, of course, doon na sa uban nga nagtabang, no, dagan sa mga ubang mga ahensya na nabang dito sa pag-rehabilitate. Pero as far as Rafi is concerned, we were able to help rehabilitate about 209 classrooms, 209 25 ka daycare centers sa kanang upat ka nga mga munisipyo. Unya sa katong mga statistics, actually around 70% ato were actually new construction, no, dili lang siya ingon nga rehabilitate, but it was actually a new construction kay nakita nato nga ang kasagaran ani nga mga struktura medyo dili na gyud siya angayan, no, kay sa kakaraan, no, tag 40 years old, 50 years old na nga mga school building.
So we really have to replace it knowing that karon gitawag naman anilang new normal no nga ang inani kakusgon nga mga hangin sa during mga bagyo basig mo of course no dili nato wala tagaampo nga mo mausab pero murag mauna kuno na ang new normal. So we really have to make sure that our buildings can already withstand and can be more resilient for this type of nga mga typhoons in the future. Sir, kumusta naman ang mga estudyante na to, ang mga maestra, unsa may ilang mga reaksyon dihang nag-turnover ta, unya, sir, unsa may sa mubo, unsa may mga plano na karon? Okay. Well, karon we are happy to say nga the students are of course in the schools that we were able to help, the students are back to normal. That's actually what we wanted to we aimed no na we are able to rehabilitate these schools the earliest possible time para mabalik sa normal ang ilang pagskwela kay nakakita man gyud nga they were using mga temporary facilities, mga tents no nga very not conducive for learning. So now they are back to normal, and yes, last October 21 we had a ceremonial turnover. Of course, hagbayran na ang uban, hagbayran na human no as early as July, August na human na ang ubang mga eskwelahan no kay gi-cluster man nato ni ang katong mga of course katong mga naa sa islets medyo mas nadugay to sila, pero last September 15 na human yun nato tanan. So last October 21 doon na tayo seremonyas dito ta sa Daan Bantayan ug Bantayan, and we were happy that the Secretary of OPAR no, the Presidential Assistance for Rehabilitation and Recovery, si Secretary Ping Lacson, as well as the DepEd Undersecretary Mario Deliquito no for partnership, nakatambong sad sila sa atua. So right now more than 11,000 students no are able to enjoy a more of course a more conducive to learning, a better quality and more resilient nga mga classrooms no, and we believe that our children who have weathered the storm, they deserve no less. And of course padayon gihapon ta sa ato ang kani atong rehabilitation kay di ba by touch kaning school rehabilitation, we've been doing this for 10 years already no. So far since as of last year naka-rehabilitate naman tag more than 600 classrooms, and now we are actually upscaling. We're targeting on an annual basis, we're targeting around 300 classrooms a year nga kinahanglan nato i-rehabilitate because the gap is still very huge. So muna we continue to partner with the LGUs no kani ato ang model of architectural participation nato nga we partner with the schools, with the LGUs para atong ma-address ni ang concern kaning gap nga ning there are so many classrooms out there who are really not conducive for learning anymore. So maura na siguro by touch padayon ta actually last last September sad nagmo signing na pud ta with around I think around 12 LGUs no all over Cebu, and that's covering around about more than 200 classrooms again nga magpadayon ang atong rehabilitation sa mga classrooms. Sir Ton, daghang kayong salamat sir sa imong mga information nga gipaambit namo karong buntaga. Thank you kayo. Sa higayon pod. Okay. So mga higala, mao ko to si Sir Anton Dignac, ang Executive Director sa RAFI Education Department Development Unit. Mga higala, gamay na lang gid atong panahon aton ipasupot atong pipila ka mga importanteng pahibalo. Ang RAFI Microfinance Program karon nagdawat og mga aplikante alang sa trust staff or loan officers. Ang mga kinahanglan nga mga requisitos mao kini graduate of any commerce or business related course, preferably with working experience in microfinance, community organizing or related fields. Nagpossess ni siya interest in uplifting the lives of people in communities. Unya nasa siya skills in driving, nasa lisensya mga higala. Unya makadrive ni siya og motorcycle. Unya willing to go on daily field assignments and willing to be assigned in any of our branches
branch offices in Cebu, Bohol, and Leyte. Usab, nanginanglan usab kita ang Rafi Microfinance o bookkeepers, no? Ang ilahang mga gikinahanglan mao kini, no? Usa ka graduate of any accountancy or management accounting, preferably with working experience in bookkeeping, nya nagpossess of interest in uplifting the lives of people in communities, willing to go on field assignments and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, and Leyte. As well as nagkinahanglan sad og accounting clerk, no? Unya mao kini ang mga requirements, no? Usa ni siya ka-graduate sa any accountancy and management, unya accounting or business management with or without experience, pwede. At least 20 to 25 years of age with good analytical skills, literate in Excel, and with experience in ERP, Enterprise Resource Planning Program. Unya, possess an interest in uplifting the lives of people and communities, willing to go on field assignments, willing to be assigned in any of our branches in Cebu, Bohol, and Leyte. So, alang sa inyong application, magpadala lang, no, og application letter, comprehensive resume with recent 2x2 ID photo and transcript of records to the Human Resource Department sa Ramon Avitis Foundation Incorporated, 35 Lupis Sina Street, Cebu City, or email at rafi@rafi.org.ph, o baka pagbisita sa atong website sa www.rafi.org.ph. Mahigala, wala nagitay na panahon og dinhi natapos atong tulumanon. Sa ngalan sa akong mga kauwanan sa buhat, si Miss Roxanne, kay Ma'am Heidi Palapar, ka Ma'am Dumi Chua ato ang Chief Operating Officers Foundation. Sa kinasingkasing ako magpasalamat kaninyong mga higala sa inyong pakiguban kanamo. Hantod sa sunod semana sa samang takna adlaw ug sesyon. Mayong buntag, mga Bisaya. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance, ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Kahibaw ba mo nga adunay photo contest nga gipahigayon ang probinsya sa Subo nga giuluhan Yolanda a Year After Photo Contest? Ang tema sa Indigay mao ang moving forward towards sustainable development and growth. Tumo niini nga mapakita ang sitwasyon sa amihanang bahin sa Subo sa panahon sa bagyong Yolanda ug pagkahuman niini. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ning mga gagmayng kaalam. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.